Lima ka mga tinunan sa Clupa National High School ang giingong nasudlan og daotang espiritu. Ano ang report ni Femari Dumabo? Nakuhaan pa og video kining usa sa mga tinunan nga giyayungan nga gakisi-kisi og kasyagit-syagit. Gilagway ang tinunan nga dunay dili kasarangang kusog. Matod sa principal sa tunghaan nga nitabo kini pasado alas 3 niadtong Lunes sa hapon, din upat sa ilang mga tinunan sa grade 8 ang mereklamong gasakit ang tiyan ug naglisod sa pagginhawa. Di pila ka minuto nagkisi-kisi na ang laing tulo ka mga tinunan nang hilak. Samtang laing usa ka tinunan ang gingong gitabang sa barangay hall na. Ang usa kanila ang nadalagyod sa simbahan matud pa ug naayo ra. Diha pa to sa pikas nga room, nag-ana pa na sila. Karon kay isyagit sa usa kay mosyagit man pong usa, mo tong gidapod na mo diri ang usa sa kanang sa diri sa akong office. Apan matod sa principal nga nagsugod ang tanan atol sa pagsalmot sa upat ka mga tinunan sa Sinulog Festival sa Barangay Haklupan nitong Pebrero 25. Sa Sinulog Festival nawala no panimuot ang mga dancer. Niadtong Pebrero 26 sa dihang ni eskwela na sila ang duha sa mga babae nga mag-agaw may reklamo sa pagpanakit sa tiyan ug paghuot sa dughan. Gipadala sa ospital ug matod pa sa ginikanan negatibo ang nakita sa resulta sa eksaminasyon sa tambalanan. Gipaagi sa modular learning lang una ang pagkat-on sa duha sa miaging simana. Apan niadtong Lunes, Marso 4, mihangyo ang duha nga eskwela na. Og dinhi na nagsugod ang matud pa pagka-hysterical sa duha nga nanakod pa sa laing tulo. O kagabi ang mag-agaw nga nag-edad og 15-13 anyos ang subling matud pagisudlan sa daotang espiritu. Gidala sila sa Mary Lil Child Community, ang duha alang sa deliverance. Matud sa mga sister nga mitabang sa pag-ampo sa deliverance, kinsa nagdumili pagpa-interview tubangan sa kamera nga nasudlan gud og daotang espiritu ang duha. Kini usab ang gituhan sa mga ginikanan og lola sa manag-agaw. Dito sila sa Santo Rosario. Nya mo to nadana sila na nakakumpisal, gipakumpisal unya. Gibalik na sa balay, wala na. Sus pagdantan pag human nilag pangadji kay magpahuli magrosaryo man jud ko sa mua kada lasais. Pag human jud nilag pangadji, nibalik man. Grabe kay mami kay ang mugwa silang baba lain man si maging Satanas. Tabangi ko. Wanam siya nya mingam siya dili mo kabuntog ni Satanas. Kang ako dadun ako kay himo kong rayna. Matod sa usa sa mga tinunan nga giingong na-possess, wala siya'y mahinumduman sa iyang mga gipanulti o gihimo. Naglaking sa Sinulog. Dito ni Tokar sa simbahan nga gubaon. Dito ni Tokar akong kung Unsa una nimo na-feel? bubnaw. Naisig panampit na ko. Samtang nakadesisyon ang prinsipal ug ang mga magtutulo nga suspensuhon lang una ang klase gahapon ug karong adlaw aron kalikayan ang magisterya. Gingong dili na kini bag-o kay sa tuig 2012 ug 2018 na sinati usab ang susamang panghitabo. Gisaulog ang Santos nga misa ganihang buntag sa tunghaan isip kabahin na sa First Wednesday devotion. Katong nahitabo atong pag Monday, mura bi ato kay from one classroom nay usa sa sunod nga classroom usa. So immediately ako din gisuspend ang klase, gipauli din ako kay ang uban mudagan man munanaw basin unyag maka-feel ko ana tanan. Samtang gipadag ni Father Peter Choco Osiji sa Congregation of the Holy Spirit nga angayon lang susihon ang physical ug spiritual nga aspeto sa mga tinunan. Man is an embodiment of body and soul. For you to have an approach, a holistic approach to deliverance ministry, you have to approach the human person from both sides, from the physical and also from the spiritual. Samtang mibisita ang kadagkuan sa Talisay City DepEd Division sa tungaan aron matun-an ang mga laka nga ilang himuon. Ugma sa di pa magsugod ang klase, usa ka psychosocial support ang himuon. Samtang anda makigalayo ng mga opisyal sa Barangay Haklupan sa Talisay City Social Welfare Office alang sa counseling sa mga tinunan, mga ginikanan, lakip na usab sa mga magtutudlo. Mga ilamig assistance sa ma'am sa DSWD o para sila ba mastoryahan sa mga bata o counseling. Samtang gipadayag ni Dr. Cheryl Diaz Moli, head psychologist sa USC Kauban Psychological Center, nga lisod ang pagsuta kung tinuod nga nasudlan sa daotang espiritu ang mga tinudan. Apan iyang giangkon nga ang pagtuo sa presensya sa daotang espiritu nahimo ng kabahin sa pagtuo sa mga nagpuyo sa dapit. Midugang si Moli nga ang timailhan nga nakita akong basihan ang mga video daw kahimtang kini sa usa ka tawo nga naghambin sa balatiang schizophrenia o psychotic episode. Apan masayran lang kini kung ipaubos sa mga tinunan sa hingpit nga psychological evaluation. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.